Mga ikala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naaka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami nagapasalamat kanimo nga sa gihapon hangtod niining mga takna gawas nun pa ang mga pulong sa kamaturan kay kasabod dinhi sa kahanginan. Tuguti nga nagpanalangin ka niining nga programa o kining estasyon nga unta o Diyos mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta nga ang mga nagapaminaw maimpluwensyahan sa gahom sa Espiritu Santo nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon nga makaduol aron mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Ining tanan among tuuhan ug launan nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manlulowas. Amen. Okay, mga giyala sa makaisa pa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo ug dako yamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, gana sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning ato ning basahon maayong hapon kaninyo Brother John. Amo nga gikalipay kini nga programa nga namugna dinhi sa kahanginan aron adunay daghan nga masayod mahitungod sa pulong sa Dios. Kanunay may nga nagsunod ninyo o padayon kamo. Salamat si Saturne ang inyong tigpaminawan. Okay, daghang salamat Brother Satur. Og unta ang pulong sa Ginoo maghatag og kahayag sa ato nga mga alagyanan. Okay, niya patay basa ni mangutana mi sir, pangutana ni. So adto lang usa ni kanaa na may ato ang gipahibalo ka ganina nga sayo no sa buntag sayo gyud nga atong gipako ang tubagon ang iyahang pangutana ingon niya nga mas maayo hinuon nga tubagon na ang akong pangutana kay wa ko'y lakaw karong adlaw. So minaw ron siya dinhi sa ato nga programa. Okay, napatay basahon ang ako nga pagsabot mahitungod manggod ay momorga pa pangutanam day gihapon ni. Okay, atata hello, maayong gabi kaninyo sir. Si Crispin Bauno ni ang inyong di palang dugay nga nagsunod ang ako nga umagad maoy tudlo sa ako nga mamati ani nga programa di pagyud kaayo ko dugay nga naminaw sa inyo ha. Salamat sa pagbasa sir. Okay, nindot na no. Okay ra na nga bisan tuod og kuan bisan tuod og dili pa dugay kanana ang nga nagsunod ka dinhi sa atong programa. Ang importante nga karon nga nahibalo ka nagsunod ka na no sa atong programa. Unya kamo dinha nga mga naminaw nining atong programa ayaw mo kanana ang ayaw mo pagkuan ayaw mo pagpalabay ba sa
ingnon ta nga kahigayunan, higayon naman gyud ni nga makahimo mo sa pagpangutana. Sige, pangutana mo unya kana bang pangutana nga nagdala og mga maayong butang nganha sa mga naminaw kay naamagoy mga text dire nga makita nato nga wa nagyoy mahimong wa nagyoy mahimong kapuslanan nga dili na makaayo sa mga naminaw. Ang naa dinhi magkuan ta, magpaabot ta og mga pangutana, reaction, contribution og question, pero ang ipang text wa na sa atong gikinahanglan. Apan salamat sa kadaghanan nga mga naminaw og nag-text dinhi sa ato, matulun-anon ang ilang matulun-anon ang ilang gipang text dinhi, no, mauna nga ang uban na bless nga labi na sa mga tubag sa ilang mga pangutana. Okay, last text nga akong basahon. Kana bang maghagad-hagad og debate sa imo klaro gyud na nga nakaila ka ana kay sa akong paniid mura man na og dunay timing kay og di na ma-timing ang labas dunay giring. Okay, kuan na kanana abang gara-gara man lang guna, pero unsa bagoy kuan unsa bagoy intay kanana ang kuan na di gani kapakita og usa ka teksto nya kana na hinong kay gara-gara ba lang gyud ba, pero usa di lang kay ang ingon ana magyud na may mga kuan ba, may mga og sa kuan pa may mga butang gyud nga mulutaw nga wa na kinahanglan na maunay hinungdan nga bisan ug wa na kinahanglan na mulutaw gyud gihapon na sama sa panahon ni Kristo. Wa na magyud unta to kinahanglan na pa ang baligya ning Judas si Kristo, pero kay lagi mahimo man nang masagol nga mga bahina sa mga butang nga gikinahanglan mauna nga naagi mulutaw nga dili na makaayo sa mga naminaw. Okay, si Brother Libby sa dili pa moadto sa pag-iban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imo hang makuan din malili ang atong monitor aron ta makahibaw kung diining dapita nga mga nasura sa kalibutan nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener kutob sa naminaw karon og naglantaw sa atong FB kamong tanan mahigala. Kinasingkasing namo nga gina-welcome karong gabi na sa tulumanon sa Jesus is our hope, no? Makapadangat namo mga higala og mga mensahe pinaagi sa pag-text namo dinhi ni Brother John, no? Anya ato nang gina-welcome ang inyong mga messages na aba mo yung mga pangutana diha or uban pa ng mga mensahe na gipadangat. Okay, maayong gabi no ni Sterlia Mones nagpakiguban nato karon unya ni asad ang mensahe nga ato ning basahon. Maayong gabi Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga naminaw karon. God bless. Niya pod si niya mensahe pod maayong gabi ninyo dira Brother John ug Kuya Libby ug sa naminaw. Ako di ay gigreet akong pamilya nga naminaw sa Lambusan, labi na nila ni Papa Ramir Misyo pa og si Ate Brim og Tita Brine. Salamat sa pagbasa. God bless gikan ni Jenner Reyes. Kanya niya po si Merlin Berderder. Maayong gabi Brother John o Kuya Libby o sa tanang naminaw karon. God bless. Niya po si Nina Mata. Niya sad si Annalisa Arabis. Maayong gabi maigsoon. Ilabi na sa mga tigpaminaw sa inyong programa o badusab sa akong pamilya diha sa Bantayan Island, Cebu. Akong mga ginikanan si Danilo Batiancela Senior,
nga masugid gyud ninyo nga nga tigpaminaw. Okay, salamat no. Niapod si Robin Delantar de la Piña. Good evening everyone. Niya nakiguban sa nato Sternili Canto. Niya yung mensay watching her. Maayong gabi sa tanan. So may gabi ni mo Sister NN, kauban ni Brother Leo, karon diya yung family. Tanan nga naminaw diya sa Libho atong gina-welcome sa ato nga tulumanon mahigala sa Jesus is our hope. Okay, ato ning lilion makadiyot ang mga kahigalaan nga nag-heart o nag-like. Niya sa Annalyn Derdir, Edward Generias, niya sa Ronaldo Bragat, Nelly Canto, niya sa si Rodil Mar Romol Onde, John Michael Cinco, Cristel Joy Dihito Anciano, Nina Mata, niya po si Helen Romagos Elarcusa sa kuani Managasi Tabugon, niya po si Lovely Dihito, niya po si Analisa Arabis, niya po si Sir Jerome Patagnan or si JP Advent. So may gabi ni mo sir. Sir, may Uban sa gabi ni mo family. sir. Uban sa imong pamilya, salamat sa pagbiyo. Niya po si Trish Jamin Jaime, si Tumaylo Linad Uwaik, Ginelyn Lumuntad, nakikuban sa natos Brother Ronilo Itang, Edgar Yaplo, si Julius Sirinio, si Noipe Moreno. Moni atong mga nakita, mga higala nga nakiguban nato karong gabi na sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Okay. May gabi sa din Ronilo Itang di ay. Yan itong primimerong mensahe. Yan niya po si Rodil Mar Romol Onde. Good evening. So may gabi Brother Rodil. Okay, muadto ta sa unahan Brother Jun, akong ihatag nimo ang panahon. Ade si Shirley Fuentes Alconte nakiguban sa dato karong gabi na. Ang ibalik yung panahon alang sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Lebe. Adto ta sa pangutana. Sir, maayong gabi diha sa inyong tanan og sa tanan nga naminaw ani nga program. Ngano man gyud nga kamo mulahi man gyud mo sa Katoliko, nga ang Katoliko mao man gyud na ang una nga pundok ug magpabunyag mo lahi mo sa Katoliko. Salamat sa pagbasa si Ramon Balutani. Okay, si Ramon Balutani. Okay, daghang salamat Brother Ramon. Ang tinuod nga pagkasulti kanang imong giingon ngano nga lahi magyud mi sa Katoliko. Ang tinuod pagkasulti dili gyud mi ninyo ikalandi o ikakumpara dinha sa pundok sa simbahang Katoliko. Unang-una kini nga programa nga inyong gipamatian usa kini ka programa nga nag-amping sa pagpasabot dinhi sa kahanginan kay ang gisulti sa Zacarias kapitulo 8 bersikulo 16 nga matud pa sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyahang isig katao. So ang ang gisugo nga ipasulti ang matuod ngadto sa iyang isig katao. Mao na nga kung unsa man ang mga butang nga inyong nadungog og nabati niini nga programa matuod na kay ato manang gibasi dinhi sa balaan nga kasulatan. Ang kuan dinhi Brother Balutani, ang inyong nadungog og nabati mga butang kana nga gikan diha sa inyo iari diri unya atong ipasabot niya. Ang atong pagpasabot pinasikad sa Biblia ug mahitungod ni anang bunyag kung sa Spanish pa o kung sa kinatsila pa bunyag, kung sa English na baptize, kung sa Tagalog binyag,
og kung sa ato na Cebuano bautismo og unya kung sa Hilonggo pa na patugmaw. Ang tinuod nga pagkasulti kining bunyag o kung bautismo nagagikan lang na sa tulo ka mga dagko nga mga pinulungan, Greek, Hebrew og kanini ang Aramaic nga gihisgutan na rakiso, iskiso ug baptiso. Mahitungod na gani sa kuan kanini ang mahitungod na gani ni anang bautismo sayon og simple ra gyud kayo ang pag-ila sa bautismo nga imong gidawat ug imong gibarugan kung kini natugma ba sa Biblia. Unang-una sa simbahang Katoliko ang ilang pabunyagan o kung bautismuhan ang gagmay nga mga bata. Ang diri sa Seventh-day Adventist ang bautismuhan ang mga dagko na. Pero dili gid porket dagko na diretso lang ang bautismo. No, nagkinahanglan pagyud na siya og proseso una pa na siya pagabautismuhan. Kay unang-una si Kristo mismo namulong siya sumala sa Mateo 24:14 matud pa ni Kristo ug kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok kalibutan sa tanang kanasuran, katawhan ug pinulungan ug unya moabot na ang katapusan. Timan igyod nga ang pag-abot sa adlaw sa katapusan sa dinha nga tapos na ang pagwali sa maayong balita. Unya sa gipamulong man gihapon ni Kristo nga matud pa niya sa Marcos 16:16 ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Busa ang tao nga nagkinahanglan siya og kaluwasan, wala siya laing kapaingnan og kapilian gawas ang pagpabautismo. Karon kinsa man gyud ni ang angay pagabautismuhan? Kung atong basahon sumala sa Mateo 28, Mateo 28 unya 18 paingon sa 20 gisulti kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Timan ang gisulti nga tudlo ang nag-ingon dinyo nga busa panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug himuan ninyo silang mga tinun-an. Tun-an gyud una, Bible studyan una. Pero kung imong pamalandungon, unsaon man nimo pagtudlo, unsaon man nimo pagpasabot mahitungod sa pulong sa Dios kanang gagmay nga mga bata nga imo nga pagabunyagan o bautismuhan. Nan ang tao ang inutudluan nag-ingon dinhi nga busa panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug himuan yung mga tinun-an ang tanang kanasuran. Gikan sa Biblia panahon ni Kristo bisan pa sa una wala gid kay makita nga dunay gagmay nga mga bata nga nahimong tinun-an. Nganuman dili maguna nimo katun-an, di man nimo kasultian mahitungod sa pulong sa Dios. Ngani kung imong basahon nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nya ang 28:20 Mateo nagingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Tandaan nga ang tao di ay nga pagabautismuhan o kung pagabunyagan kadtong tudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Busa og anha gug ka sa gagmay nga mga bata imong bunyagan or imong bautismuhan, dili magyud pod mahitabo nga imo siyang matudluan mahitungod sa sugo sa Ginoo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Busa dinhi sa Biblia ang pagabautismuhan kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Daghan sab sa mga pundok karon nga nagabautismo sila og dagko na dili mga gagmay nga mga bata pero wa gihapon mahasubay sa gikinahanglan
tungod kay ilang gibautismuhan nga wa sila matudloi sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Kung sa unang panahon sa wala pa na bautismuhi, gikaon nila ang mga butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon, human na bautismuhan nagkaon ra gihapon. Ngano nga ingon ani man ang imong makita diha sa ilang kinabuhi, tungod kay sila wa manggod matudloi sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Sa una sa wala pa sila mabautismuhi, gisupak nila ang napulo ka sugo. Human sila nabautismuhi, maura gihapon gisupak nila ang napulo ka sugo. Nganong mauman gihapon ni imong makita diha sa ilang mga kinabuhi nga unta nabautismuhan naman, tungod kay wa manggod sila matudloi sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo. Kung sa una sa wa pa nabautismuhi, gisupak nila ang adlawng igpapaulay, human nabautismuhi, makita nimo nga nagsupak ra gihapon. Nganong ingon ini? Tungod kay sila gibautismuhan nga wa matudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Base sa mga kasaysayan nga dinhi natala sa Biblia, wala kay makita bisan pa sa mga una pang mga tinunan ang mga apostoles nga sa ilang pagpangwali nagabautismo sila gagmay nga mga bata. Nga kung imong basahon gani sumala sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 36, ngadto sa 38, 40 o 41, ingon niini ang gisultio. Busa ang tibok banay sa Israel, kinahanglan masayod gayod sa tinuod, nga si Kristo gihimong Ginoo o Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa cross. Tandaan nato na, ug sa ilang pagkadungog niini sa mga tao, gisakitan sila, ug sila nangutana nga nanag-ingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton. Timan-i nga kini nga pangutana, mauusab unta ang moabot sa imong hunahuna, samtang imong nadungog ug nabati ang pulong sa Dios, unsa may imong buhaton. Ang nangutana kadtong mga tao nga naminaw panahon sa pagpangwali sa mga apostoles, dili ni mga bata. Unya ang 2:38 buhat ug imong basahon, ug si Pedro mitubag kanila nga nag-ingon, paghinulsol kamo ug pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So ang giyamar, ang gipasabot ni Pedro nga magpabautismo kadtong mga tao nga ilang gikawalihan nga nangutana ug unsa may among pagabuhaton. Ang gistubag o gipasabot ni Pedro nag-ingon, paghinulsol kamo, pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Busa diha sa bautismo, kung imong lantawon, kung ikaw naghuna-huna ka nga duna kay sala ug kining sala gusto nimo nga mapasaylo, walay lain nga imong himuon kundili ang pagpabautismo. Kana kung naghuna-huna ka nga may nakasa ka ug unya gusto ka nga ang imong sala mapasaylo, gikinahanglan gyud ang pagpabautismo. Karon kung atong basahon sumala sa 2:40 ug 41 sa buhat nagingon, ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod. Tandaan nato nga ang pulong sa Dios ipamatuod gyud. Lisod gyud mahimo ang pagpamatuod mahitungod sa pulong sa Dios, ang pagpasabot sa pulong sa Dios diha sa gagmay nga mga bata kay dili pa magyud na makasabot. Wala pa may kalibutan kung unsa ng mga butanga imong gihisgutan. Nagingon og sa daghan pang mga pulong sila na naghimog pagpamatuod ug kanila miagda sila nga nagingon, tanawa ha, ug kanila miagda sila nga nagingon, matud pang kanila miagda nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ining sukwahi nga kaliwatan. Tandaan nyo na nga nagitaw nga bisag nakadungog na, bisag nakabati na, pero muunsa lang gihapon siya, musupak lang gihapon siya, pero daan gina kagisulti nga matud pa, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan. Unya kung atong basahon, matud pa og gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong.
Kinsa ang angay bunyagan o bautismuhan kadtong nakasabot ang midawat sa pulong. Ug matud pa ni adtong adlaw may 7,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila. Ang pulong gisulti dinhi ni adtong adlaw may 7,000 ka mga tawo, meaning dagko na, dili gagmay nga nahidugang kanila. Busa ang bautismo adto lamang mapahaom o angay himuon didto sa dagko na nga mga tao, dili sa gagmayng mga bata. Din kini sila manasultian na, napahibalo na, napasabot na mahitungod sa pulong sa Dios. Ngani kung imong basahon sigon sa mga kasaysayan, si Juan Bautista sumala dinhi sa Mateo 3, nagapang bautismo siya didto sa suba sa Jordan. Wala gyud record nga may gagmayng mga bata nga gibunyagan or gibautismuhan. Ang ginagpabautismo ang kantong mga tao, din gikinahanglan gyud nga ang tao magpabautismo, nga naman kay kung dili siya magpabautismo, ingon ini ang gisulti sa Marcos 16:16, ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Karong gabiyon na higala, hinuktuki, maghuna-huna ka ug mamalandong ka kung unsa ang angay nga imong himuon. Sama sa gipangutana sa buhat 2:37 ngadto sa mga apostoles, nga kadtong mga taong gikawalihan sa mga apostoles mingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton. Busa si Pedro mitubag, pag hinulsol mo og pabautismo kamo ang matag usa ka ninyo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Busa diha lamang makaasa ang tao nga mapasaylo ang iyang kasalanan sa diha nga magdawat siya og bautismo. Mamanggani nga si Kristo nagpasidaan siya ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Karong gabion na mga kaigsunan, maghuna-huna ka, mamalandong ka kung unsa ang angay o bagay nga imong paghimuon o pagabuhaton aron ka nga maluwas. Si Ginoong nagbilin siya usa ka panig-ingnan sumala sa Mateo kapitulo 3, no? Sumala sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto sa 17. Diin adtong higayuna si Kristo miadto sa kang Juan Bautista didto sa suba sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan si Juan misulay sa pagsalanta kaniya nga nagingon, ako ang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Og si Jesus mitubag kaniya nga nagingon, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini sa tibuok nga pagkamatarong, og siya mitugot na lang. Og tanawa ang record, og tapos na bautismuhan si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Og tan-awa na bukas ang kalangitan, og mikunsad ang espiritu ingon og salampati, og mipahaluna kini diha sa ibabaw niya. Og ang usa ka tingog gikan sa langit nagingon, mao kini ang akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako. Ingon niini ang paghulagway sa insakto nga pamaagi sa bautismo diha sa daghan nga tubig, og unya dako na. Kini nga panig-ingnan gipakita og gibilin ni Kristo aron sundon sa tao, pero ang tao musupak gyud sa mga panig-ingnan nga gibilin ni Kristo. Timan-i nga ang pagabautismuhan kadtong natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Busa kung unsa may gisugo sa Ginoo, kinahanglan sundo na sa tao sa diha nga nakadawat na siya bautismo. Pero lagi lisod man sa usa ka gamay nga bata nga tudluan siya sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo, nga wa pa man siya kalibutan o wa sad mahitabo nga ang gagmay mga bata gisugo dinhi sa Biblia nga pagabautismuhan, kundi adto gyud na sa mga dagko. Mauna nga sa unang mga panahon gikan sa mga apostoles ngadto na sa kang Kristo panahon sa mga pagpangwali sa pulong si Ginoo ang ginabautismuhan kadtong mga tao nga nangakabig diha sa pagpangalagad sa Ginoo.
Ngunya kadtong mga nabautismuhan pod kung imong basahon sumala sa buhat 17:11 nga kining mga tawo na mas mabuot ba kaysa mga Hudiyo dito sa Berea nga naman tungod kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Ang tinuod pagkasulti gikinahanglan ang pagsusi. Unya lisod man na makahimo pagsusi ang gagmay nga mga bata aron ilang susihon ang pulong sa Dios pinasikad sa balaang kasulatan kung tinuod ba ang ilang mga danungog dili nila ni mahimo tungod kay wa pa manggay mga buot gagmay pamangkayo. Busa ikaw karon higala nga naminaw ni ini nga programa angay ka na ubagay ka na gyud nga magdawat ka og bautismo nganuman aron mapasaylo ang imong sala. Apan sa dili ka pa pagabautismuhan gikinahanglan una nga katudluan ka sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ingon niya na ang gisulti sa Biblia. Busa kini nga programa nga inyong gipamatian nagtudlo sa gitudlo sa Biblia og dili gyud mahitabo nga inyo ming ikakumparar ni bisan kinsa nga mga pundok dinha tungod kay kining atong gisulti o kon ang among pagkinabuhi maunay gipakinabuhian sa nasulat diha sa balaan nga kasulatan. Well, si Brother Libby sa kanini ang maghatag og dugang pagpatinaw ani pero sa dili pa mas maay siguro nga malili nimo diha ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Ani aton nga tanawon manghigala ang ato nga live no. Mga kahigalaan nato nga dunay mga mensahe. Okay, atong nakita dinhi si Brother Joseph Kimno ni Arsay Tampo. Maayong gabi usab diha kaninyo sir og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Maayong gabi usab sa tanan. Pasensya kay sir kay talagsa na lang kaayo ko makapaminaw sa ato nga programa kay usahay madilatar ko sa oras kay sa among lakaw ni Brad Joel magabhian man mi pag-abot gikan sa paglakaw sa buluhaton sa Dios sigon siyang gisugo sa matag usa kanato nga ipahibalo ipahibalo ang mensahe sa katawan usay ari lang sadmi makapanihapon sa ilang Kuya Daniel at will kay mulargo mi diri kay sa dili pa mi magsugod sa atong satellite crusade diri sa Gairan, Sitio Porok, Limugmug, Kamayon. Karon pa magikuan ang Sitio Limugmug Brother Libby. Sitio Limugmug, Kamayon gyud dayon mi ni Kuya Daniel nga manihapon sa ekonomi, wala pagani mi makanaog sa motor. Kamayon dayon mi niya. Salamat sa pagbasa sir. God bless. Salamat no, Brother Joseph Kimno. Anya ato panintanahon nakita sa nato dinhi sa atong Facebook si Ma'am May Barido Coyos. So may gabi niyo ma'am, uban siyang family. Good evening sa atong mga magsisibya and happy viewing to all og sa atong listeners. Good evening, God bless. So God bless also ma'am. Anya, good evening Kuya John, gikan kang Christina Kim. Okay, moadto ta mahigala ato din ilion ng pikas nga screen. Ngayon gabi sa news diha Sister Christina Kim. Anya niya si Nina Mata ato nakita dinhi. Anya si Cristel Joy Dihito Anciano. Ma'am, may gabi diha ma'am. Salamat sa pag-view ma'am. Anya ato pong nakita si Annalyn Derder, Brother Andy Nobal ni Asab. Niya si Jaya Ikarma Amoroto. Niya ato paning tan-aon mga nag-like niya si Brother Noype Moreno sa Look. Niya pod si Brother Gerardo Lobitania sa Australia. Dede, may gabi niyo dede, ubahan ka Mami Banji ug sa inyong duha ka mga buotan nga anak, usab kang pastoran ni Suson, uban siyang pamilya. May gabi ang hope nga ang Dios nagpakamaayo kaninyong tanan.
Kini asad si Julio Sirinio, Edgar Yaplo. Mo ni atong mga nakita na hidugang nga naglantaw karong gabi una dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, palihog na God Brother John og giun sa toy termino sa iyang termino sa Ang iya good brother living nga nung musupak magdudas katoliko nga sa mga tinuoan mamagiuna og unya lagi ang bautismo o kun bunyag dagko man gyud mao may iyahang girombo kini nga bunyag unya nganong musupak magdudas katoliko. Okay, daghang salamat sa pangutana mahigala no. So nindot ng pangutana ni mga musupak man gyud mi kami Seventh-day Adventist sa pagtulunan pagtulunan nga giturdo sa Katoliko. Anong wa mami mo align sa pagtulunan sa Romano Katoliko, di na matawag og Seventh-day Adventist. Ang amo higala gisunod mao ang gitudlo diha sa balaan na kasulatan. Mubadlong mo gud ang Biblia sa malas kaduhang Timoteo 3:6, ang tibuok kasulatan mutudlo sa kamatuoran. So kay kamatuoran bang gitudlo sa Biblia, ang among gisunod ang balaang kasulatan kay pulong ni sa Dios. Mubadlong ni musaway og mutudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. Muna gingon si kaduhang Timoteo 3 versikulo 16. Ang among gisunod ang naas Biblia. Ang bisan unsang relihiyon ay supak sa Biblia, di na sumusunod sa Biblia. Unsa may naas Biblia mahigala? Ari tauna sa bautismo. Unsa may gitudlo sa Ginoo may tungod sa bautismo. Ang Biblia wa gyud magtudlo nga ang taong bautismuhan wisik-wisikag tubig. Wa magtudlo ang Biblia nga ang taong bautismuhan bubuan og tubig ang ulo. Kay ang pulong bautismo gikan sa Greek nga pulong baptiso og ang kahulugan sa pulong baptiso to immerse, to dip under, to bury under the water. Kanang ilubong ba? Iunlod ka ilawom sa tubig. Muna'y meaning sa pulong baptiso nga gihubad dito sa English bautismo ba o baptism o bautismo. Paglubong sa tao ilawom sa tubig. Kanang wisik-wisikan kalag tubig sa ulo. Nalubong ka ba na? Wala. Kanang bubuan nagtubig ang ulo, nalubong ba ka na sa tubig? Wala. Sa to pa, wa makuha ang real or tinuod nga kahulugan sa pulong baptiso. Ang pulong baptiso, pag unlod sa tao, ilawom sa tubig o suportado ka na sa mga scholar, mga higala. So tungod kay mao man ay gitudlo sa Biblia nga iunlod, so nga mong gisunod ang Bible, dili ang Catholic Church mahigala. Kay gani sa una, ang Catholic Church, ang ilang bautismo, immersion ba ya? Pero kadugayan, yung ilang gibalhin ngadto sa pouring or sprinkling mga higala. Ilang gibalhin ngadto. Pero original sa pabalhin immersion. Kay si Constantino bitaw, gikas pagano, sa dihang nabautismuhan siya, gibautismuhan siya, immersion mga higala. Gi-immerse siya. So muna yung original bautismo, pero ambot og naunsa pagkaunsa ang giusab man nga di naman i-immerse kundili usik ko na gitawag naman og rantiso og itsaw sa Greek. Rantiso sprinkling ang itsaw ng puring higala nga di na mo'y hubad sa pulong baptiso. Kaya ang baptiso pag unlod, ang rantiso sprinkling, ang itsaw puring. So ang bautismo makita ni sa English sa Greek na dili rantiso, dili itsaw, kundi baptiso mga higala. So, ang among gisunod, ang Bible. Kaya ang Bible nagtudlo pa nga ang taong bautismuhan bubuwag tubig ang ulo. Nganon dili gud mo sunod maparehas. Pero kay ang gingos Biblia iunlad man ang tao sa tubig o niya sila bubuan. Diha nagka-diferensya higala. Kami ning sunod mi sa nas Biblia.
sila naghimo sila ilang kaugalingong paagi. Ila sila po na nga pamaagi. Nga niyan ang punto ha, wa sila musunod sa gisulti sa Biblia, ilang giusab. Naghimo sila ilang kaugalingong pamaagi higala. Dili na ang pamaagi nga gitudlo di sa Biblia. So lahi ang Adventist kay nagpabilin sa original nga pagtulong sa Biblia. Atong tanawon sa atong makitag mabasa sa Mateo Kapitulo 3 versikulo 16 mga higalag 17. Atong tanawon si Ginoo sa dihang gibautismuhan siya og biblical bagyo ni siya. Makita nimo sa versikulo 16, og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas gikan sa tubig. Hawas siya, kanang word hawas, gikan na siya sa ilawom sa tubig, mga higala. Nahawas siya, gikan sa tubig, human siya nabautismuhan. Sa ato pa, iunlod sa tubig. Og sa atong mabasa sa Marcos 10, mga higala, nag-ingon ang atong mabasa, matod pa ni Ginusos, nag-ingon siya sa 10:9, sa bautismong gibautismo kanako, pagabautismuhan kamo. Si Ginusos nagpabautismo dili tungod kay na siya man siya sala, nagpabautismo siya aron mahimong sumbanan og panig-ingnan nato sa Juan 3 versikulo 15, kay usa ka panig-ingnan nga iyang gibilin kanato aron ta magsunod. So kay si Ginusos human siya na bautismo na waas mas tubig gi-onload man siya, so amo nang gisunod higala ang naa sa Biblia kay naingon si Ginusos, sa bautismong gibautismo kanako, pagabautismuhan kamo. Wa man bubuig tubig lang sa ulo si Ginusos, wa man wisiki ni San Juan, gi-onload siya sa tubig, nahawas siya pagkahuman mahigala. So dapat ang sundo nato ang Biblia. Nga naman kay ang Biblia pulong ni Ginoo, pulong sa Dios ni. Ang atong sundon ang Biblia nagipulong sa Ginoo niya. Ang Dios pod mao'y muhukom sa dos katapusan. Dili ang usa ka relihiyon sikat sa kalibutan mo'y mulingkod sa hukmanan sa Ginoo. Ang Dios mo'y mulingkod, si Ginoo mulingkod sa hukmanan, ug hukman ta sumala sa giingon sa balaang kasulatan. Mao na nga wa mo parehas tungod kay nagpabilin mi sa teaching sa Biblia o niya sila wala. Niya pa yun sa bautismo nga ginahimo sa higala nga Seventh-day Adventist, dili bautismuhan katong gitawag infant. Ang Catholic sila gitawag infant baptism. Bautismuhan ang mga infant ba kanang bata nga mga masuso pa, kanang bag-o pang nga tao nga bata, bautismuhan. Sa Biblia wa tay makita, wa tay babasa nga nagsugong Ginoo nga bautismuhan ang mga infant. Hinuon ang mga records sa Biblia ang gibautismuhan mga tao nga nawalihan na tudloan sa pulong sa Ginoo. Wa toy edad nga limit, pero aslong nga makasabot na siya sa pagtulunan sa Ginoo og makadecide siya alang sa baptism, mo na siya angay bautismuhan. Kanang bata babusalihan nimo na, wa maganihanaw, di ginakasabot ka ng mga masuso pa. Sa records Biblia atong makita din hiyo unsay gibuhat sa unang mga tinun-an una na bautismuhan. Arita magbasa sa Buhat Kapitulo 8 onya versikulo 12, ni ay gibautismuhan din ni Felipe mga higala. Pero sa wa pa bautismuhi unsa may gihimo ni Felipe sa Buhat 8 versikulo 12. Mao ni ang atong mabasa. Apan sa diha nga na nagpanuo na sila kang Felipe sa pagmantala niya sa maayong balita mahitungod sa ginharian sa Dios og sa ngalan ni Jesucristo, na nagpabautismo sila nga mga lalaki og mga babae. Ang record atong nabasa mahigala, sa dihang na nagpanuo na sila sa pagmantala ni Felipe sa maayong balita. Sa ito pawalihan gid na, tudloan gid na, o niya mutuo gani, musagop sa pulong sa Dios,
Ato nabasa diri sila gid mismo ang decide na nagpabautismo sila, mga lalaki o mga babae. Kana mga masuso, kinsa man desisyon sa ginikanan o sa masuso ba? Wa pa manibuot ang masuso. Wa na kahibaw, gibautismohan ba siya? Wa. Atong nabasa diri, tapos sila nawalihan ni Felipe og na nagpanuo sila, na nagpabautismo sila sa ato pa ilang kabubuton nga magpabautismo sila. Ilang gusto ba nga magpabautismo sila? Nagpabautismo mga lalaki o babae. Gani sa unang panahon na ay magpabautismo tag 3,000 kabuok, tag 5,000 kabuok sa usa ka adlaw sa pagwali sa mga tinunan sa unang panahon. Daghan ang mga misagop. Ni pagyatan tanawang record Dini sa buhat 8 gihapon. O niya, anitas 35. Og si Felipe atong sugdon sa 34. Og ang Eunuco miingon kang Felipe, suginli ako, kinsa may ipasabot niini sa propeta, ang iya bang kaugalingon o lain bang tao? Nakita manggod ni Felipe ang maong tao kaning gitawag Eunuco nga nagsakay og kalisa nga nagbasa sa Biblia nga naglibog. Unya nagpatabang siya kang Felipe sa pagsaysay aron masabtan niya ang giingon sa Biblia. Unya 35 og si Felipe mibungat sa iyang baba og ang maayong balita may tungod pang Hesus, iyang giwali kaniya nga diha magsugod sa maong bahin sa kasulatan. Iyang giwalihan sugod jud kang ginusos kun kinsas ginusos o niya gitudloan niya sa pagtulunan sa balaang kasulatan. Gaingon sunan og ang Eunuco aug sa nagpadayon sila sa pagpanaw, nahiabot silang tubig og ang Eunuco miingon tan-awa ana-anay tubig. Unsa pa may nakaulang sa akong pagpabautismo? Sa ato pa nagi reaksyon gikan sa gibabustadihan. Nakasabot magyud ang Eunuco. Niingon ang Eunuco, Felipe, nana may tubig nga atong nagian. Unsa pa may nakaulang or nakababag sa akong pagbabautismo? Nakasabot na ko. Unsay gibuhat ni Felipe, naingon 37. Og si Felipe miingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing, mahimo og siya mitubag, ako nagatuo nga si Jesucristong maong anak sa Dios. Og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa. Og silang duha, si Felipe og ang Eunuco, nanganaog ngadto sa tubig. Og iyang gibautismohan siya. Og sanhawas na sila. Hawas. So, punta kuha sa pagdesisyon sa Eunuco nga magpabautismo siya, unsa pa may kuwang nako, nakasabot na ko Felipe, unsa pa may nakababag sa akong pabautismo? Gipangutan ng Felipe, kung ikaw nagtuo sa tibuok mong kasing-kasing, ba't pasabot kung heartily ganini ang imong pagpabautismo, pwede na. Ang tubag sinuko siya, ako nagatuo ko sa tibuok kong kasing-kasing, nagatuo ko may pod kang Ginoo. Ingon si Felipe, misugo siya nga ingnan niya ang nagdrive sa kalisa o hunong usata kadiyot o niya ato nabasa diri nga si Felipe og ang Eunuco nanganaog silang duha sa tubig og iyang gibautismohan din siya. So kung pananglit pa to buo lang tubig sa ulo wisik-wisik, posibleng si Felipe rin naog unta nagkabo og tubig aron wiska ng ulo sa Eunuco aron babuan og tubig. Pero ang atong nabasa, silang duha, si Felipe og ang Eunuco, nanganaog sa tubig og iyang gibautismohan siya. So, immersion niya po ni Gala. O niya ang bautismohan, dili infant. Nakasabot yun sa kamatuuran. Kadtong may desisyon silang kaugalingon. Munang kami mga higala, wa mi musunod sa nang Katoliko, wa makaparehas nga naman kay ang among gisunod ang Biblia. Naas Biblia. O niya, sila kay ilamang giusab.
O kana na to og asa itong sundon pod adto batas inusab kay ang tinuod pagkasulti mga higala ang mahitungod sa bautismo sa kining gitawag og infant baptism kay matod pamanggani ni sa Doctrinal Catechism ni Stephen Keenan adtong sa page 184 ingon siya nga dili makita sa kasulatan ang bisan usa ka bata nga gibautismuhan. Busa ang mga protestante pinasikad sa ilang kaugalingong mga prinsipyo nagadumili sa pagbautismo sa mga bata ingon nga wala kini magasukad diha sa balaan na kasulatan. Wa gyud magasukad higala sa balang kasulatan. O niya ang bautismo sa mga bata og ang sprinkling og ang pouring mga higala kanus am nagsugod. Ingon niya sa record sa history, it was not until the Council of Ravenna in 1311 AD that sprinkling and pouring were officially accepted as equally valid as immersion in the rite of baptism. Kanus alang mahigala niadtong 1311 AD ang sprinkling o ang pouring nga bautismo kanang pisikag tubig o bubuwag tubig ulo were officially nahimong official nila accepted nga parehas valid sa gitawag immersion mahitungod sa rite of baptism. Uwahay na kayo samtang ang immersion gikan pa panahon ni Kristo higala ang tao bautismohan pinaagi sa pag-unlod pero pagka 1311 ilan ang gihimong official nga bautismo ang sprinkling ug pouring. Ulahi kaayo giusab sa simbahan ang tinuod nga bautismo mga higala imbes ang bautismo sa Biblia sundon naghimo sila ilang kaugalingong pangis bautismo. Muna kami higala di gyud maparehas. Gani bisan tas ubang pundok dili sad man ikaparehas nga naman na ubang mga pundok nga wala magsunod sa ubang gitudlo sa Biblia. Sama pananglit may tungod sa Sabath, adlaw ipahulay. Sa Biblia, tinaw og klaro kaayo og daghang mga bersikulo nga nagsuportar ngang adlaw igpapahulay Sabado, ikapitong adlaw semana Sabado. Gisuportahan kana sa mga scholar sa mga Domingista na nagpahulay Domingo. Gaoyon sila nga ikapitong adlaw mo na igpapahulay Sabado. Pero giusab lang nila higala. Gibalhin nila ang pagkabalaan sa adlawng Sabado ngadtos Domingo. Og bisan ang Catechism gisuwat ni Peter German gipahayag niya nga ang adlawng igpapahulay ang ikapitong adlaw Sabado. Kanya nganon Domingo ilang gibantayan, ang rason po nila atong gibantayan ang Domingo dili ang Sabado. Tungod kay giusab kinis atong simbahan ang pagkabalaan sa adlawng Sabado ngadtos Domingo. So personal admission nila higala nga sila responsable. Og matingala ko nga doon na sa ibang pundok nga mga tarungan nga ang Biblia maoray sumbanan og patakaras ng pagtuo pero nagbantay sa Domingo nga wa diya sa Biblia. Okay, hinaot pa nga ang Ginoo magpanalangin nato nga kung sabta ng kamaturan o sa di pahingpit tapuson ton tulumanon niya ang aton team sa mga higala. Okay mga higala, mag-ampo dita. Nahigugmaon og dalang tanan na mga Dios nga naa ka sa trono sa lupasan sa mga langit.